Isa ba ka sa giagwanta nimong bana or asawa nga mangulata? Sakto ni nga video para nimo. Diwasa kini para makalearn ka og ma-realize nimo nga napay tawo nga para nimo. Kung ikaw ginakulata sa imong asawa or imong bana, ay antusa. Unsaon pagkakita nimo sa saktong tawo, kung sa isa ka tawo nga stay ka bisag di nimo maagwanta or imong giagwanta. Ayaw antusa. Ayaw huna-unaa nga kana na imo or mausab ng tawana or kanang bayhana. Kay once na tawo mo dapat nay gugma. Kabalo ka kung ano? Kay kung love ka niya, di na mahimo niya sa imuha. Di kay magpakabuta bungol ka sa iyang gibuhat. Once na iyan ang gibuhat sa imuha, mao na dyan ay buhaton niya. Ayaw paghulat nga mausab siya. Ayaw hulat ta na maabot ang punto nga dili na mabuhat ra niya. Ayaw hulat ta nga mas grabe pa ang mabuhat niya ana.